Walay mahitabong muzzle taping o pagtabon sa sumbuhan sa arma sa kapulisan sa pagsugat sa bagong tuig apan adunay higpit nga pahimangno ang PNP ngadto sa kapulisan ug mga sibilyan. Ani ang report. Wapay nadawat nga direktiba ang Cebu City Police Office mahitungod sa muzzle taping apan posibleng wa nay mahitabo nga pagtaptap sa sumbuhan sa mga armas sa kapulisan. Hugot nga ipahimangno sa opisyal sa Cebu City Police Office ngadto sa iyang ginsakpan og mga sibilyan nga dili magpaboto ato sa pagsugat sa bagong tuig. Kini aron masiguro nga way madisgrasya tungod sa stray bullet o sa ag nga bala. Way natala nga stray bullet incident ni atong pagsaulog sa Pasko. Sa atong mga kapulisan, kung off-duty man ka, kinahanglan na bawal mag-sobrang inom, unya kining ginatawag nato og kanang indiscriminate firing para dili ka mapasakaan og sumbong mismo sa ato ang PNP Administrative Disciplinary Machinery. Samtang mas gipahugtan pa sa CCPO ang ilang monitoring sa mga dapit nga adunay daghang mga tao subay sa kalihukan sa maabot nga bagong tuig. Labaw sa tanan ang mamaligyaay og paboto nga gipanglantawan ang daan nga dugokon sa mga tao nga mamalit og firecrackers ug pyrotechnics. Kadto mga designated firecracker zone lang ang gitugutan nga makapamaligya sa mga paboto. Ato na silang ginamonitor para kung natay makita, it's either ato i-confiscate or atong pasakaan og sumbong ang mga tao nga involved ani. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.